Naguba na nimo ang ilahang tore. Napatay na ninyo si Lord. Kadaugan! Maayong buntag, ako di ay si Jonah, ug welcome diri sa Bisaya Classroom. So, maayong buntag day sa tanan, ako si Jonah, ug karon sa Bisaya Classroom, dili ko mag-English. So, mag-Bisaya ko all throughout, or naamay uban nga mga words nga may English na ako, pero gamiton jud ako ang native language. Okay? So karon different ang ato ang lesson kay magtuon ta og Bisaya, pero butangan nato gamayng fun. Ato ang i-translate ang Mobile Legends. So kinsay gadula diri Mobile Legends? Please comment down below. Ingna ko kung gadula ba mo og Mobile Legends. Ako dili jud kay ko ing anak ka-addict magdula og Mobile Legends, og dili pud ko hawd na impluwensyahan lang ko sa ako ang uyab. So ang favorite nako nga character kay hero di ay ang favorite nako nga hero kay si Nana. So kung ganahan mo kay Nana, paki-comment pod ug ingna pod ko sa inyong favorite nga hero. So karon ang atoong buhaton is ako ang i-play ang original nga intro or original nga announcer. Tapos, step by step, ato siyang i-translate into Bisaya. So, ang pag-translate na ako sa Bisaya, dili jud siya word for word. Kay, naadyoy uban nga mga phrases sa English o words sa English nga wala jud siya equivalent sa Bisaya. So, pag-translate na ato siyang i-translate according sa thought. Okay? So, mao jud na siya. So, i-translate na to siya one by one. So, sugod na ta. Sugod ta. So, I hope nga makasabay mo sa ako. Okay. Lingaw-lingaw na ni. Have fun. Welcome to Mobile Legends. Maayong pag-abot sa Mobile Legends. Isa pa. Maayong pag-abot sa Mobile Legends. Maayong pag-abot sa Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. 5 ka segundo una maabot ang mga kaaway sa panggubatan. 5 ka segundo una maabot ang mga kaaway sa panggubatan. 5 ka segundo una maabot ang mga kaaway sa panggubatan. Smash them. Dugmo ka sila. Dugmo ka sila. All troops deployed. Tanan tropa na padala na. Tanan tropa na padala na. First blood. Unang patay. Unang patay. You have slain an enemy. Nakapatay ka og kaaway. Nakapatay ka og kaaway. Double kill. Dobleng patay. Dobleng patay. Triple kill. Tripleng patay. Tripleng patay. Maniac. Kani siya kay gi-search jud ako siya. Walay Bisaya term for maniac. Ang nakabutang is maniac, pero lahi man gud ang term nga maniac sa amoa. Ang maniac sa amoa kay basta lahi. Pangutan-an na lang ninyo inyong mga Bisaya friends. So, basta mo to. Sige. For maniac, mo gamit ta og lahi nga word. Okay? Gamito na to ang grabe. Okay? Sige. For maniac, grabe! Grabe! Savage. Grabe kaayo! Okay, kaayo kay wala po'y word nga savage sa Bisaya.
Lambot. Pero mas worse siya kaysa sa maniac. So, gibutangan nila nato og kaayo para, unsa ba? Para mas mutaas ang level. Sa Bisaya, magod kay pag butang ka og kaayo, mas grabe ang intensity. So, ito siya. Patay silang tanan. Patay silang tanan. Patay silang tanan. Killing spree. Sunod-sunod ang patay. Sunod-sunod ang patay. Syempre, nakasmile kay kamugod ang killing spree. Mega kill. Grabeng pataya. Grabeng pataya. Grabeng pataya. Syempre, buang. Monster kill. Halas ang pagkapatay. Halas ang pagkapatay. Impossible. Imposible. Imposible. Godlike. Ang kahawod sama sa Ginoo. Ang kahawod sama sa Ginoo. Unstoppable. Di mapugngan. Di mapugngan. Di mapugngan. Char. Legendary. Usa ka kaalamat. Usa ka kaalamat. Usa ka kaalamat. An enemy has been slain. Gipatay na ang usa ka kaaway. Gipatay na ang usa ka kaaway. Gipatay na ang usa ka kaaway. An ally has been slain. Gipatay ang imong kauban. Gipatay ang imong kauban. Gipatay ang imong kauban. You have been slain. Gipatay ka sa kaaway. Gipatay ka sa kaaway. Char, na siya emotion. Feeling ako pag ang emotion mag-reflect po sa tingog. Do you agree with me? Comment down below. Enemy double kill. Nakadobleng patay ang kaaway. Nakadobleng patay ang kaaway. Enemy triple kill. Nakatripleng patay ang kaaway. Nakatripleng patay ang kaaway. Enemy maniac. Dili kay klaro na. Grabe ang kaaway. Grabe ang kaaway. Enemy savage. Grabe kaayo ang kaaway. Grabe kaayo ang kaaway. Enemy rampage. Gidaog-daog mo sa kaaway. Gidaog-daog mo sa kaaway. Gidaog-daog mo sa kaaway. Enemy killing spree. Sunod-sunod ang pagpatay sa kaaway. Sunod-sunod ang pagkapatay sa kaaway. Mali. Sorry. Sunod-sunod ang patay sa kaaway. Sunod-sunod ang patay sa kaaway. Enemy dominating. Nagpatigbabaw ang kaaway. Nagpatigbabaw ang kaaway. Enemy godlike. Ang kahawod sa kaaway sama sa Ginoo. Ang kahawod sa kaaway sama sa Ginoo. Enemy unstoppable. Di na mapugngan ang kaaway. Di na mapugngan ang kaaway. Di na mapugngan ang kaaway. Char, with levels. Enemy legendary. Usa ka alamat ang kaaway. Usa ka alamat ang kaaway. Usa ka alamat ang kaaway. Shut down. Nalupig. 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 Executed. Gipatay. Gipatay. Gipatay.
Naguba na nimo ang ilahang tore. Naguba na nimo ang ilahang tore. Naguba na nimo ang ilahang tore. Your team destroyed a turret. Naguba na ninyo ang tore sa kaaway. Naguba na ninyo ang tore sa kaaway. Naguba na ninyo ang tore sa kaaway. Our turret is under attack. Ginaatake sa mga kaaway ang atuang tore. Ginaatake sa mga kaaway ang atuang tore. Ginaatake sa mga kaaway ang atuang tore. Our turret has been destroyed. Naguba na sa kaaway ang atuang tore. Naguba na sa kaaway ang atuang tore. Naguba na sa kaaway ang atuang tore. Our base is under attack. Ginaatake ang atuang base. Ginaatake ang atuang base. Ginaatake ang atuang base. Char ka nang humurag na adyo espiritu ba nga ginaatake ang atuang base adto mo didto. An ally has slain the turtle. Gipatay na sa imong kauban ang bao. Gipatay na sa imong kauban ang bao. Gipatay na sa imong kauban ang bao. An ally has slain Lord. Napatay na ninyo si Lord. Napatay na ninyo si Lord. Napatay na ninyo si Lord. Congrats! The enemy has slain the turtle. Gipatay sa kaaway ang bao. Gipatay sa kaaway ang bao. Gipatay sa kaaway ang bao. The enemy has slain Lord. Gipatay sa kaaway si Lord. Gipatay sa kaaway si Lord. Gipatay sa kaaway si Lord. Guul-guul effect. Turtle resurrecting soon. Dili madugay mabuhi na ang bao. Dili madugay mabuhi na ang bao. Dili madugay mabuhi na ang bao. Lord resurrecting soon. Dili madugay mabuhi na si Lord. Dili madugay mabuhi na si Lord. Dili madugay mabuhi na si Lord. Launch attack. Magsugod nag-atake. Magsugod nag-atake. Initiate retreat. Magsugod nag-atras. Magsugod nag-atras. Magsugod nag-atras. Request backup. Pangayog tabang. Pangayog tabang. Pangayog tabang. Victory. Kadaugan. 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 Defeat. Kapildihan. Kapildihan. Kapildihan.